Karon adlaw sa Huwebes sa ikanapulog-upat nga semana sulod sa tuig. Kining mga tudling sa ebanghelyo karon naglatid sa unsay nalakip sa misyon sa pagsangyaw sa gingharian sa Dios. Nagpaila kini sa tahas nga angayng tumanon sa mga tinun-an. Kung nakabantay kita, mao kini ang samang mga gimbuhaton nga gibuhat ni Jesus samtang nangalagad siya sa katawhan. Kini karon gipadayon sa mga tinun-an. Kini nangahulugan nga ang samang langitnong mga gahom naglihok aron tumanon ang mga tahas. Karon ang mga tinun-an miambit sa gahom ni Jesus. Karong panahona, kining mga gahom naglihok dinhi sa simbahan. Namuhat sila diha sa mga tawo nga gitandog sa Espiritu Santo. Giunsa man sa Espiritu Santo pagdasig ug paggahom kanato. Sa atong pagkatinawag ug pagkapinadala, unsa man ang atong buhaton aron mapadayon ang paghari sa Dios. Wala siguro kitay gahom sa pag-ayo sa mga balatian ug mga sakit, ni sa pagbanhaw sa mga minatay ug uban pa. Apan usa ka butang ang sigurado. Gigasahan kita aron makahimog usa ka butang alang sa gingharian sa Dios. Ug kanang usa ka butang, kita ra gayud ang bugtong makahimo. Pamalandong. Human ako gidasig ug gigamhan sa Espiritu Santo, unsa man kanang usa ka butang nga ako rayn makahimo alang sa gingharian sa Dios. Pagbasa gikan sa basahon sa Genesis. Miadto si Juda kang Jose ug miingon, Sir, intawon pasultiha ako kanimo. Ayaw intawon kasuko kanako, sir, kay sama ka kang paraon mismo. Sir, gipangutana mo kami kung may amahan pa ba kami o may igsuon pa ba kaming lain. Gitubag ka namo, sir, nga may amahan pa kami nga tigulang na ug usa ka manghod nga natawo sa tigulang na ang among amahan. Ang igsuon ni ining bataa patay na ug siya na lamang ang buhing anak sa iyang inahan. Pinangga kining bataa sa iyang amahan. Ug giingnan mo kami, sir, nga dadon siya nganhi kay mutan-aw ka kaniya. Apan miingon ka, sir, nga dili na kami makaatubang kanimo kun dili madala namo ang among kamanghuran. Sa paghiuli namo sa among amahan nga imong sulugoon, gisuginla namo siya sa imong giingon. Unya miingon siya kanamo, balik kamo aron pagpalit og jutayng pagkaon. Gitubag namo siya nga dili kami muanhi, kay dili kami dawaton sa tawo kun ang among kamanghuran dili madala namo. Muanhi lamang kami kun siya mahiuban kanamo. Miingon ang among amahan, nasayod kamo nga ang akong asawa nanganak og duha ka lalaki. Mibiya na kanako ang usa kanila ug nagtuo ako nga giwatas-watas siya sa mga mananap nga ihalas kay wala ko naman siya igkita. Busa kun kining anak nga nahibilin kanako karon inyong dadon ug may dautan nga mahitabo kaniya, mamatay gayud ako sa kaguol, sangli tigulang naman ako. Wala na gayud kapugni ni Jose ang iyang kaugalingon sa atubangan sa tanan nga nag-alagad kaniya, busa miingon siya. Pahawa kamong tanan. Walay laing tawo nga uban kaniya sa dihang gitug-anan niya ang iyang mga igsuon kun kinsa siya. Mihilak siya kusog ug ang mga Ehiptohano nakadungog niini ug gibalitaan ang hari bahin niini. Miingon si Jose sa iyang mga igsuon, Ako si Jose. Buhi pa ba ang akong amahan?
Apan nalisang pag-ayo ang iyang mga igsuon ug wala sila makatubag. Unya miingon si Jose kanila, "Duol kamo kanako." Ug miduol sila ug giingnan sila ni Jose. "Ako ang inyong igsuon nga gibaligya ninyo nganhi sa Ehipto. Apan ayaw ikaguol ni pakasad-on ninyo ang inyong kaugalingon tungod sa inyong pagbaligya kanako. Kay ang Dios maoy nagpaanhi kanako una kaninyo aron malibre kamo." Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Hinumdumi ang mga katingalahan nga gibuhat sa Ginoo. Sa pagpakanaog sa Ginoo sa usa ka gutom nganhi sa yuta ug sa paglaglag sa mga tanom nga nagbuhi kanila, iyang gipadala ang usa ka tawo una kanila si Jose nga gibaligya ingog usa ka ulipon. Hinumdumi ang mga katingalahan nga gibuhat sa Ginoo. Ila siyang gikargahan og mga gapos ug gipusasan og mga kadena, hangtod nga ang iyang panagna natuman ug ang pulong sa Ginoo nagpakita sa iyang kamatinud-anon. Hinumdumi ang mga katingalahan nga gibuhat sa Ginoo. Gipatawag siya sa hari ug gibuhian ang magmamando sa kanasuran mipalingkawas kaniya. Gihimo siya nga agalon sa iyang balay ug magmamando sa tanan niyang mga katigayunan. Hinumdumi ang mga katingalahan nga gibuhat sa Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Lakaw kamo og isangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlahon, ug abuga ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Ayaw kamo pagdalag kwarta, kwartang bulawan, plata o bronse. Ayaw pagdalag puntil sa inyong pagpanaw, ni ilisan, ni sapatos, ni sungkod. Ang mga mamumuo angay hatagan sa iyang kabuhian. Inigabot ninyo sa usa ka lungsod kun balangay, pangita kamog tawo nga moabi-abi kaninyo ug pabilin uban kaniya hangtod nga mobiya kamo ni adtong dapita. Inigdayon ninyo sa usa ka balay, ingna ang tagbalay. Ang kalinaw mag-uban kaninyo. Kun mudawat kaninyo ang tagbalay, ibilin kanila ang inyong panghinaot sa kalinaw, apan kundili, bakwia ang inyong panghinaot. Ug kun anaay balay o lungsod nga dili modawat kaninyo o dili mamati kaninyo, biyai kanang dapita ug taktaka ang abog sa inyong tiil. Hinumdumi kini. Sa adlaw sa paghukom, mas maluoy pa ang Dios sa mga tawo sa Sodoma ug sa Gomora kaysa mga tawo ni anang lungsura. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.